sila mo, tanaw mo sila fan live para sa kuwan. Tapos mag-like sa kuwan. Mag-like and share po sir. Oo, sa Katabang Reel, tapos share sa mga video. Oo. Makadaog po sa karan apo. So dili imposible noon makadaog. Ito. Gani. Isa lo Jalin. Ikaw ali. Ali. Nawala ka. Ali diri. Isa may mag-alsa ni, asa may karga? Asa may karga? Ikaw si Jalin, ma'am? Oo. Asa yung mga anak? Asa man to sila imong mga anak? Kaya sa akong kanto magdala. Ay, kisa may magdala? Kita ka na mag-motor. Isa kayo yung motor. Congrats. Salamat sir. Lagi oh. Ano na, tanaw-tanaw man sa ako. Di rin ako ikaw. Dami na ka na. Abot naman ni Kwan sir para bolo. Magpagulat po sir. Ay, mau ba? Nagkuhan na lang po din eh. Sige. Ikarga na lang ninyo. Asa yung motor kargahan? Pagkuhan pa niya. Ibutan na rin mo diha sa kuhan. Sige. May nagtanaw si Kuhan. Kisa man itong isa. Katong nagtanaw gali si? Kwan, si Shin Tabugan. Si Shin. Si Karen Lagos. Gali po siya si Kwan. Si Shin, ikon sa ito ni mo? Ang anak naman. Anak ni mo si Shin. Si Kuhan. Si Karen. Anak mo ni mo? Anak ko yun. Mga rice winner yung mga anak ha. Swerte kayo mo. Magalit pang isa siya. Si Lagos. Ikaw po, Rosan. Ay tama, ikaw di si Rosan. Congrats sa ito sa imong load. Gani no? Unsay imong kuhan, ikatudlo soban para makadaog pod. Kuhan sir, kanang kuhan mo sila mo, tanaw mo sila fan live para sa kuhan. Tapos mag-like sa kuhan. Mag-like and share po sir. Oo, sa Katabang Reel, tapos share sa mga video. Oo. Makadaog po sa karan apo. So dili imposible noon makadaog. Ito. Gani, congratulations kayo ha. Sige ma'am, sige, congrats. Kisa, sidong, balik, alsa na. Para madala na mo. Asa man mo magkuhan, sakayan? Hindi ala sa tabok? Sige. Sige ma'am, congrats. Salamat. Oo, sige. Katabang, para maka-appeal pud ka sa atong raffle na bugas. Kada semana, simple lang kayo ang imong buhaton. Una, i-like lang nimo ang atong page para masayra nimo ang schedule sa atong raffle para maka-appeal pud ka. Ikaduha, i-share lang nimo ang atong mga video para pud makatabang ta sa uban. Daghay share, daghay interest, daghay chance nga modaog ka. Katabang, kung ikaw ang maswerte nga modaog sa atong raffle, pangayoon ako sa imuha ang imong address ug contact number para tawagan ti ka para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong daog nga bugas. Katabang, daghan kaayong salamat sa imong suporta ug hantod sa sunod nato mga video, amping kanunay.